Maayong adlaw kanatong tanan, karong adlaw akong tubago ng usa ka pangutana nga adunay kalambigitan sa mga panghitabo sa atong palibot karon. Usa ka pangutana nga maoy nahimong rason nganong nagkabulag-bulag ang ato ang mga pagtuo, pananaw ug desisyon sa kinabuhi. Kining akong tubag sa mao nga pangutana, ako ra po ni siya nga personal nga opinyon ug pananaw. Kay lain-lain man gud ta og gituhuan. Lahi-lahi man gud ta ganahang mahitabo sa atong kinabuhi. Mao kini ang pangutana. Ma'am Ellie, magpa-vaccine ka o dili? Siyempre, magpa-vaccine yun ko. Kay kung makadaot man nga vaccine, nganong ang unang gi-injeksyonan man, mga frontliners, doctors, nurses, nganong sila may unang gi-injeksyonan kung makadaot ni nga vaccine. Uroy kung mga matay na sila tanan simba ko palayo. Iampo mo gikan sa kahitasan mga kalangitan, ayong tawdungga mga panulay, no? Mag-unsa naman lamang ta. Di man ta kabalong mo taod o katitir, kinsa may mo taod, ana. Oh, magbugad na tagpalina. Magbugad na lamang tagpaligid og itlog ug mag-ihaw na lamang ta og puting manok. Kaya wala na yung murisita nato. Di ba? Importante gyud kay ni sila nga mga tawo sa atong katilingban kay sila gud ang tigtabang kung aduna tay mga sakit-sakit sa kalawasan, na atay mga lawasnon nga kakulian, nganong sila pa man ang unahon og injeksyon nga makahatag man nagkagubot kay wala na lagi mo tabang nato taod og kateter na nabuang na gyud ni. Unya ikaduha, gi-injeksyonan pod og una ang mga opisyalis sa gobyerno. O kani lisod kaayo, no? Kung mga wala po na sila mga tiurok, kinsa naman lamay magdala sa pamunuan sa atong mga lalawigan, sa atong mga munisipalidad, ug sa atong mga barangay. Daghan na gali kaayo ang magpamayor-mayor nga natay insakto nga sistema sa atong pamulitika. How much more kung mga wala ni sila? Magkagubot yun ta ding. Magkagubot yun ta. So anong sila pa man ang unahon og inject kung makadaot ni nga mao nga vaccine, aron magkatibulaag ta, magkaaway-away ta, o magkaingon-ingon ang atong pagpuyo sa atong nagtagsa-tagsa nga lugar, lungsod, ug asa ka man karon gibutang sa kahitasan. Another thing, oo, nganong una pong gi-injeksyonan ang mga OFWs. Oo, kaya na sila ganahan ko na sila injeksyonan kay ang uban ana, gaugan na gyud. Kay dugay na dyan na silang wala kay injiki. Oo. Nganong sila man ang unahon og injeksyon kung makadaot ni nga mao nga vaccine. Nga kini sila gud narbaho sa laing nasod aron isuporta sa ilang mga pamilya. Kung uroy ko ning mga wala sila diring kalibutan na, kinsa na mo suporta sa ilang mga pamilya? Ang nangabilin in taon mga nganga na lamang ta ani, magahanggab na taghangin ani kay nangawagtang na sila kay tungod gi-injeksyonan sa makadaot nga vaccine. So para nako, dili gyud tingali makadaot ang maunga vaccine. Kay giuna man gyud og inject ang mga tawo nga adunay dako kay nga role sa katilingban. Adunay dako kay nga role sa ilang mga pamilya. Unya mingon sila nga kung magpa-injection man gyud ta, mga zumbis kuno ta. Oy, kalami anang masumbis ka. Laliman ka, ikaw ra usa magdalagan-dalagan ka. Oh, ikaw ra usa magdalagan-dalagan ka, lanton kag kagatos ka buok zumbis. Di ka makapuras-puras ana. Di ka makadugmo-dugmo ana. Magkautot-utot nag-inikyas kung asa ta mo puyo mo tago. Kaya mga zumbis is everywhere naman sila. Oh, muna ako di gyud ko magpa-vaccine gyud ko kay para nako mas lami ng kitay mo kit-kit kaysa kita mo'y kit-kitan. Prank ka lang. Di ba? Lami ng kitay mo kit-kit. Lami gyud.